Ang padayon nga kampanya sa Butuan City Police Office kon BCPO batok insurhensiya sa dakbayan sa Butuan may resulta sa voluntaryong pagsurrender sa usa ka miyembro sa Communist Terrorist Group kon CTG Disyembre 2025 alauna 20 ang takna sa hapon. Ang misurrender giilang si alias Badong, residente sa Barangay Dorian, Las Nieves, Butuan City og kanhing supply officer ilawom sa DGF 4A sa Northeastern Mindanao Regional Command. Ang voluntaryong pagsurrender nahitabo pinaagi sa hiniusang pagpaningkamot sa City Intelligence Unit, BCPO og Intel Section sa BCPS 5 sa pagkakaron. Ang misurrender nga kanhing miyembro sa NPA ana-ana sa kustodiya sa City Intelligence Unit, Butuan City Police Office alang sa dugang investigasyon, custodial debriefing og proseso alang sa posible nga pag-apil sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Mga katropa, extra energy ba sa panglawas ang atong gikinahanglan? Mag-premium D3 ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, XFM News.